Elsa, asa ka na ako tumimutang itong nakalutan ako kagahapon no? Katong gilubong ni Dudong Pawex. Akong punta ako nubi. Huwag ganito ba? Ay, marami na din. Ay, tama! Sa short pan nga last na akong gisuot kagahapon. Ako ang tuon. Magdali dahil ko kay magdadula kong basketball ila Maria. Ano tagwa ito nalabahan ni mama akong short da? Dara! Dobi? Ay! Daara! Ako doon yung abrihan, bi. Unsa kay sulod ani? Grabe. Iputos-putos pa man dyan dito ng pawis. Naman, gihitan pa. Uy, klaro. Lukay raman di ay ni. Ako ni balik og putos, bi. Sa man si Dudong Pawis. Napay palubong-lubong dito sa labanan. Naman, napay patulog-tulog daw kadangaw. Bago niya ilubong. Nana! Maria! Oy, Biti! Ikaw raman lagi isa. Asa man day si Lucio, si Claire o Dudong Pawex? Wala oy, nagunan ako sila ha. Kay napa sila gibuhat silang balay. Unsa man na imong gigunitan? Oh, kana. Imo na ni o. Adili ko oy. Imo na ni pang paswerte man ni. Maria, asa di imong bula kay magdula ko ba? Turo o. Tama ko ha. Dali. Maria, tanawa ni Ronong. Saan ako pag-shoot? Sige, tira. Kung kaabot ka. Unsay di kaabot? Unang pasikat. Hala, tulbong nga oy. Ano magtirada ni Dudong Pawex? Na-shoot lagi. Kita ka to, Maria? Hoy, Maria! Huwag ka naminaw. Nakakita ba ka to? Malino siya. Hey! Ah, grabing Biti. Ay, sayo man kayo. Dali! Sa mo ha. Ging nang pahulatan kay kajutra mi kaayo. Wala magkalit sa balay. Sus, Lucio, Claire! Sayang, mo kita sa kong tirada ka ganina ba? Pangutanong ba yun si Maria? But-but ni mo biti, di magani kakabot sa ring. Lisyo. Naunsa na si Maria o. Siga lagi na yung mata. Biti, naunsa na si Maria. Si Maria, natulala na sa sakong tirada kay tulbong kaayo. But, tinood na Maria. Hoy Maria, naunsa ka? Tinuod. Sige na Biti, be. Pakita daw me. Gani, kay dili mi gustuhan ng istorya. Gusto na mo kanang makita sa mata. Patay, bakit tsambara to no? Niya, grabe na lang panghambog nila. Maulawan to ko aniron nila ba? Sige lang, bahala na. Unsa man na Biti. Oy, but raman day na. Sige na, tira na. Sige, mutira na ko. Pero nagpalayo ko gamay. Kay kung masipyat na ko'y alibay. Kay layo man, atres ko gamay, bi. Sige, tanawa niyo ha, mutira na ko. Hala, tulbong nga oy. Hala, patay, masyot ka na. Shot no. Hala, shot boy. Hala, Maria, mas nagtirada ni Dudong Pawex. Tulbong kayo. Biti, maayo na lagi kaya ka mo siya. Gani. Di ko katuo ba? Pare-parehaman magtirada ni Dudong Pawex. Bitaw biti. Mauli sa day kong balay. Mauli sa kong balay, oy. Biti, alasag na ka ba? Gani. Wala sa tanin nyo. Oh, dula sa tabiti. Lagi ko gaganina ay, nano, spatter kaayo ko. Nga di man kay ko halos makashoot o green.